A day in my life as pubring nilalang diri sa kalibutan. So maayong buntag sa inyo tanan diha guys. Maayo bang ato mga buntag? Hinaot nga maayo ang inyong buntag. So kami di ay karon nagluto og bulad kay hinay ang among panagat karon guys. So dili ni makapalit og manok. So kini tanang pato nga akong plano nga ihawon pero dili pa man ni pwede kay mag-upload pa man ni og mga karne. Unya mauna ang tag-iya sa mga pato guys. Oo, high down na. Itago na dayon. So, upload pa ni. Mauna siya ang bulad nga giprito ni Roger with love. With love? Oh my God. Pakit po ni Roger ay. So, guys, plano na ako nga itorta mo karon sa among lugar diri sa Banza. Pero kay lapok man diri ra ta kutob sa among area. Unya guys, naa day ko ipakita sa inyo ang among kamatis nga gitanom nga sa kadaghan sa sibling kini ra gid taon siya ang nitubo og nihatag sa amo og napulo ka bunga sa kamatis. So very kuan kay siya kanang generous kaysa sa bunga ug hinaot unta nga modagko ni siya guys. So mao ni siya ang among area hinaot mao rin ako mapakita sa inyo guys. Anyways, mao rin na ang naami nga katgayunan. Saon man nga pobre man gid kay nga nila lang nga gipakatawas kalibutan kining mga patuha ang among kanang katigayunan pod unya amo ning ibalik sa sulod kay arang lapukan na gid sa among kanang agianan tungod ani ilang kuan kanang lapok pod nga mga tiil. So amo silang ibalik ni para kuan. Pero unya ana guys, ipagawas sa puna siya sa among anak nga buutan. So pasensya na mo sa among lugar guys, medyo kuan gid kay siya. So mo na hapit na naluto ang bulad. Mo na siya ang kanang suba nga dapit sa mo. Din mo na dayon